So ladies category na nga mga busing ang dula karon. So nadiri si Madam Ninya o uban nga mga rider. So proud Claverianon, Madam Ninya tirada. Trojan team. Pita ra bagay diri oh. Madam Ninya, unsa mo? Apa dah Madam Ninya lagi atau Hala ka! Gira na daw! Si Sofia na koran, di katulo. Si Sofia partner, ada si Kuan dari partner. Ada si Mata ini. So nagtukod si Madam Ninya karon mga busing abot kinsa ni sunod boss. Kuan Kakay. Kakay. Premier na niya Kateria. Gira daw! Bukod si Madam Ninya karon si Kakay. Kakay ug si Madam Ninya. Digi ala. Berarti. Kakay nang ka ang bati ba? Madam Ninya from Trojan Racing Team. So, number 99. Unta mo. Kakay ang gauna karon mga boss. Sa ladies category. Ala, tira. Live na. Live na. Wala, di na makaya ni batang kuya mo. Kayo. Sabi Kakay namugas. Lagi na kita. Kumba! Bumaba, pugog! Mana, daog na. Uy, Kakay, on the move! Kakay ang naguna, nagsunod si Madam Ninya. Trojan Racing Team. Ug ang third lah, nagilog ang duha. Ala! Biya na baran.
ni Madam Ninya ang isa. Historic